cactus. Tanawa lo. Bantay lang ta dire basig na di. Muhugno. Tanawa ning cactus lo. Slide magani sa tuga sa buang balay. Na siya olives. Na siya olive tree. Na. Kani. Sa European sus. Ana Lagi no? Na siya da cactus oh. oh buli oh. Pati na ganun dugaya. Kani kani. Kana dugay kayo na. Naano sa dako kay kaktus para dito. Kani alsaw ni nato ba unsa ka ni? Mending, ay mo sibuyas mending. Salot ko or man lang ipagluto ta daw. Yung salot si. Hala. Hala sibuyas dahon. Tag iyang kwan oh, tanawa iyang libot sito. Oh. Walay kuan. Pati na kuan oh. Di ami diri. Di ami sa Banwa. Backyard ni sa akong amiga. Dako kayo na yung backyard. Ngari tit nga mga kahoy mananghid pa kano. Kampay naman ni. Ha? Di ang uban tet. Patay. Oh, nindot nga. Hala, nindot ta sa flower. Patay. Nindot ta sa flower, oh. Kato ko sa. Oh, Ting. putlon o mga Okay, pamutlon. Oh. Tit, ay na kutob sabay. Banwa na ihang backyard. Ari mi diri maghigda mi mag mapon. Hala, murag may nilihok sa kuan. Pahadlok. Ang mahadlok ka. Kuan, oh, money plant. Sa may kuan tit nang kural. Na siya money plant. Isa the kural ani kami. Or ning hire mo. Hala, aloe vera. Asa na mag-creek anak? Oh, kana tit. Oh, sumbo. Oh, kanang kalaw. Mao na. Mao na may creek. Oh, Unya ang lain na punto dito ato. da istikas na po. Taas mo tungod to lagi. Napon ya padong sa ubos. Pikas. Oma, tanawa. Katag man na iyang Mauperting daghana og gibaligyan na nato sa market. Lagi kay Dara, pangdana ta, dara. Palahan ni, palahan. ano lagi ming alan mamaligya namin inigritayan. May Mga pa. tanon, mga rabbit, mga unsa. Dito si anak man. Daghan mga Mga sila god mo angay mo guna sila ingon Banwa. parts. Banwa. Kana bang part shade ba? Og hingani tit unya dayon. Tong ani ba pamutlo niya ibutang anak di matap-ugat. daghan kay ni siya. Nindot nga flower, oh. Ang saon na panigiputol katong Oh, katukong ka ng among mag-trim media niya among ilapay diri. Nagreklamo mo akong silingan ako.